Matay. Uso na pud baya rong kulto. Dili rang pud baya kay lalaki ang kulto. Unsa ka katinuod to nga aday kulto nga babae? Kung babae ang kulto niya, musulod sa akong kwarto. Mudagan ko o mahadlok ko. Baka ni, oy! Hala! Wala yun siguro ni kulto ginainom. Hala! Asa to? Kulto! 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 Ano sa man ka? Ngay kulto babae! Babae? Oh, babae! At chicks? Nga dito kulto! Di alam nga na madlog ka good. Di alam sa ka ba? Kulto ba? Pag Doon sa ka! kulto ba? Pag Asa man kulto? pag naman ko nagkuha ko kamote niya, pag anan ako, nay babae diri sa akong matubangan. Papa. Nya nga. Tinuod yun nga kulto? Oh, nya pag Pakian dyan di mo? pag anan ako diri kay pagtan ako balik na wala. Asa man napita? Ana diha sa atong gulayan. Ando ka na kami tiyan! Ana diha sa atong gulayan. Di! Kuyogin ko tanaw na to! Sabi ko bala mo diha. Dili na ko. Adi alam mo tulo! Tanaw na ko! Sige, ikaw na, bantay ka ha! Asan kulto eh? Asan kulto dali? Kulto, kawas! Kulto! Mga kulto dali. Be? Ha? Asan kadlo ka ni mong kulto dali? Bae man ka? Pwede tatas kulto dali be? Mga kulto dali? Deres gulayan? May lagi kulto dali oh. Asan ang kulto dali? Kulto! Samang mga kulto dali. Kulto kawas! Ha? Asa kulto? Kulto! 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 Hey, kulto! Oh. Kulto! Kulto! Hey, kulto! Unsa nga? Kuan. Hey, kulto! Hey, kulto! Na. Tingnan ka nga na kulto. Nay, kulto! Nay, kulto! Na. Bala ko. Bot na yun! Kulto ba? Talawan! Ha? Nay, kulto! Ay, kulto! Nay, kulto! Nay, kulto! Asa! Asa! Nahas mo na yan! Nahas mo na yan! Talawan! Asa may kulto ginaingon nila ani be? Dati ko hinab. Asay kulto dire. Kita kulto. Feel man din dia. Ikaw man din blaan. Kulto. Asay kulto dire. Laon sa ni. Ani. Kulta! Kulto! Taon. Si Ronron asa na si Ronron? Taon mo eh. Kulto. Mura. Kulto. Nawa. Kulto. Kamu, pagkilo mo. Speaking mo kulto, ay mo kahadlok. Ako'y bahala na. Ha? Ay kulto. Ako'y bahala. Ay kulto. Naikulto nito! Kulto. Ay kulto. Pagkuyo mo niya, pagkilo mo niya. Ay kulto. Bahala na. May guhong ko na dayon. Dalo na ko dire. Ayaw. Ay. Ano man? Ayaw. Ay. Bahala. Dala mo na ta. Dala mo na. Uy. Asa to siya? Sulod. Ako man lagi kulto lagi. Pataka naman siya mo eh. Wala man lagi o parte man yung mingawa ni dire. May kulto dire ah. Ano sila mga plug ayo. 5 minutes later. Ayo, Uy, isa to gang. kanang. Nakoy banguntan na ba? Unsa man na? Kailangan nila ron o Gilbert o ni Kuan brother. Oo nga naman, mga igsoon ko na ano dai? Sa toyo nimo. Nalang takoy tuyo. Unsa day toyo ng sigsoon mo, gang? Kuan mas na koy tuyo na asre sila. Naman to dito nang hadlok sa kulto lagi. Ha? Aday kulto babae daw. Napre kulto nga babae di ay. Usa ba na karon? Amot naman, di pong katuogan eh, mga bayot kayo. Ang hadlok, patindagan, ang luspad.
Gusto din ang kulto day karon diri. Nade babae ana. Oh, nada. Babae doon nakita nila. Tinuod ba ka na? Ambot lang pod. Ambot lang wala di po ko kuan ingon. Kuan baka nang pwede na to sila maadto kay napugoy istorya nila ba? Oh, pwede kayo diri tagi gango. Sige sige. Sure lang sa kuha. Sige. Ay gang, murag diri lang guro ta kay pati mugawan sa balay ba maulo minimo ba? Sige magpaabot lang ko diri Oh, ha. paabot na tawag ako, tawag sige. ako. Sige ga. Sige. 5 minutes later. Ron. Bert, brother. Oy, Nanangita niyo to babae. ang mga manok ba o Dili ba? Nanangita niyo babae, gwapa kay itong bayanan, nanangita din niyo. manok na to 100 ni kabuok. Kulang na man 5 asa man ni kuan Ay, ako pagkailangan na basta nanangita niyo babae dito, pati yung gwapa ha. At tuwa to niyo kay nada tuyo sa inyo ha. Kasi nangita nga babae, kinsa Babae. kinsa ba kung babaihang mangita sa mua? Okay lang. Basta nangita niyo, gano. Give heart, ron o brother, magita ito. Kinsa mo ihana pod? Pero sa patuno, bayana na. ito gwapa kayo putingon. Wa man pud ko nang utang. Ikaw ka nang utang ka. Kinsa mo ko'y kailang nga babae din. Babae. Ako ang ko yung babae. Sige ikaw. Mga brother, Tulungan mo gitawag. Ako kay aniga nga babae. Ano lang, tanawan lang dito kung kaila ba mo. Ah, Tanawan sige, lang. ana na lang. Kasi na ingon niya. Patuon na mo kay na sa tuyo. Usa daw tuyo niya. Wala ko malupod. Masig manghulam nagbugas. Brother, mga sabot. Oh, Asa man ron? na dito sa paano na sa balay ng isa na mo tiwas. Tara daw. Ito yun to. Una brother. Uni dito. Kita gipangita tuloy niya. Una gay no. Di ba dalhin mo dito kay na Babae babae ba ka? dito? Babae man daw na. Anong hadlok mo Una ka? gay no. Ano ba man Atong kulto babae di ato no. Asig ka to ng kulto ba? Di na maok. Kapag kayo putiong kayo. Na. Iya to yun. Unahin kayo na magsunod lang kami, magsunod lang kami. Laran na sinusunod. Loyo. Tara. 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 Asa man ko? Asa man ko ba? Asa man po kamay ano? Asa? Nasa likod mo, nasa likod sa balay. Nasa likod sa balay? Oh, ato to. Asa man? Kanino ba yan ako do? Asa ba yan ha? Maunang boy! So, what's up mga kaya bago ning nataron ni Ron di ay. So, shout out kay Mian Kanyada Makilang, pinakagwapa yun ni sa St. Mary Carriage of Bansalan. So, taga Managa ni siya guys. So, perting gwapahan ni siya. Shout out ya ma'am. Kumusta din? Shout out din kay Nilbin Muhammad, kay Rins Kanja, o kang Shashib Arshad, and kay Trixie Sad. Shout out din. Dito na nagpa-shout out sa YouTube. Shout out kay Changhar TV, kay Boss Dodong. Shout out na rin kay Sergio Benitez. Then kay Elayang from sa Davao. Shout out kay Elayang from sa Davao. Salamat kayo sa pagtanaw, perminte. Then kay Batang Mindanao, shout out kay Tiomodo Balat, shout out. Then kay Rice Program Region 8, shout out no. Then kay Armando Warodi Vlog, shout out pag-support sa YouTube channel. Then shout out kay Family Driver Vlog. Then kay James Lee Roma, shout out from Cebu City. Dos TV, shout out. Then Rafael Nerijin, shout out from Cebu City. Then shout out kay Cake Baking Techniques Vlog, shout out. And then syempre shout out din kay Ariel Gunogan Jostro. Then Ashley Under, shout out. Yes, and then Remark Bangka, shout out. Kay Pepe Yen, shout out from 7 Day Adventist. Then Ryan Tariman, then shout out rin kay Pretty Shane Vlogs. Shout out kay Pretty Shane Vlogs. Then kay Gino Luzon, shout out din kay Adrian Bongod. Shout out kay Tricia Sharot. And shout out kay Gregonia Villonica. Then shout out rin taga-Miton kami, shout out. Ezekiel Gia, shout out.
Stephen Nirona, shout out. O kay Gina Galor, shout out. And shout out po kay Maya and Maway o kang Sherlyn Diaya. So shout out, salamat kayo sa inyo ang pag-upload. So tara, shout out. Shout out. Ay! Shout out tayo kay Jeremiah Ayok sa Upper, then kay Rex Monon o kay Bonbon Deliera. So shout out sa inyo adyan sa padayon mo sa inyong kabutan sa Katilingban. Shout out. Okay, shout out lang na yung kang Daniel Protestas o kang Antia Continedas para lang simpul kamayo, simpul kabutan, simpul ginikanan. Thank you. Uy, Altea. And Jarvis. Altea. From the word Altea, katuman ng nawala siya niya, ikaw nagloya. So, kana lang guys, don't forget to subscribe and like our videos. Gusto magpa-shout out, comment lang mo diha. Comment below. And signing.